Gipresenta sa National Bureau of Investigation kun NBI Region 11 ang tulo ka mga suspetsadong nadakpan sa entrapment operation sa Barangay San Jose, Lupon, Davao Oriental nitong Martes, Hunyo 3, 2025. Ang magtiayon nga sila alias Jackie Lu, 31 anyos ug alias Victor, 34 anyos ang gingong nagpadagan sa cybersex den nga gi-raid sa NBI kauban ang Anti-Human Trafficking Division ug Department of Social Welfare and Development kun DSWD 11. Usa sa mga dinakpan, igsuon sa bana sa babae nga gilang si alias Alberto, 40 anyos. Mga anak mismo sa mga suspect ang gigamit sa online sex trafficking. 5 ka mga minor de edad ang na-rescue sa mga otoridad atol sa operasyon. 4 ka babae ug 1 ka lalaki. 13, 11, 9, 7 ug 4 anyos ang pinakabata nga ilang giabuso o gipangwartahan online. Tulo niini mga anak sa magtiayon. Ang duha pag-umangkon sa magtiayon nga anak sab sa usa sa mga nadakpan. Matud sa NBI, niadtong Enero ning tuiga pa nila gipailab sa surveillance ang illegal nga binuhatan sa mga suspetsado ay hagika sa ang operasyon. Unong kabulan nga ginahimo sa dinakpan ang pagpangabuso sa ilang mga anak. Gani, naktuhan pa atol sa operasyon nga nagapahigayon og lahuay nga pasundayag sa mga bata ang mga suspect. Mga foreigner ang ilang mga kliyente. Sumala sa NBI, tibok adlaw nga nagababad sa live streaming ang mga bata nga nagahimog malaswang butang baylo sa 16,000 pesos nga kantidad sa kwarta. Agig online payment platform ang transaksyon. We have a sufficient evidence, no? Actually, ang ginawa natin is entrapment, and the other one, meron tayong search warrant. So the search warrant was issued by the Regional Trial Court of Lupon. Si Judge Emilio Dayang Hirang ang nag-issue ng search warrant. So nasa atin yung mga ebidensya, under examination sila, under technical or forensic examination this time. And aside from that, yung conduct of surveillance, no? Meron tayong mga parang poser customer, no? Nag-pose as manonood ng show. And kahapon nung kinuha natin, ito nga yung mga bata na kahubad. The mother will address the child and then show to the video. She will lick the genitals to the girl and use a sex toy to penetrate. These are the videos shown by our posture. And in fact, when we conducted the search, the of sex toys are available. There's for men and there's for women and children. Na-recover sa mga operatiba ang mga sex toys, computer o cellphone nga ginagamit sa operasyon. Gibutyag sa NBI nga giangkon sa mga bata nga ginapugo sila sa ilang mga ginikanan nga muhimo og malaswang butang. Yeah, it's a live streaming and maraming nanonood and they will have to pay before they can access. Pero sumala sa babaeng suspect, ang 13 anyos ra niya nga anak ang iyang ginasugo nga mag-perform sama sa pagsayaw ug pagsarili at tubangan sa ilang mga kliyenteng foreigner ug walay labot ang laing duwa pa niya ka mga anak. Sa kapait, mag-always trabaho akong bana. Pero nga nung gigamit man mo yung kaugaling ng mga anak, may request sa kuan niya sa Amerikano. Gilimod sab sa bana nga suspect nga wala siya masayod sa illegal nga binuhatan sa iyang anak ug asawa. Wala ko kabalo, ma'am. Ako na ibawan, ako lang asawa. Wala kabalo? Sige din na, hindi mo karoon na apilin yung anak. Okay. Wala ko kabalo yung mga inanap ko niya. Ako na ibawan. So, ko ang asawa nag-chat o kano, mara. Nagchat o kano, okay ra din sa mga. Sinabutan man ang ma'am tungkol sa kalisod. Wala ko kabalo nga. Napil eh. Hasta ang bayaw sa babae nga igsuon sa iyang bana, gilimod ang akusasyon kay sumala niya ni bisita ra sila sa iyang duha ka anak sa lugar dihang nahitabo ang operasyon sa NBI. Ni uli lang ko ma'am, birthday ko. Dari man ko nagtrabaho ko ma'am, nakalibre ko sa trabaho. Asa mo trabaho? Sa Davao ko ma'am, kaya kontak ko siya. Gikustudiya karon sa NBI Davao ang mga dinakpan, patong-patong nga mga reklamo ang gipasaka batok kanila. Nagtuo ang NBI nga doon na pa'y mga lugar sa Davao Region gawa sa Lupon sa Davao Oriental ang nagapahigayon ug susamang katikaran, busa, padayon ng ilang gihimong surveillance sa mga lugar
sa rehiyon nga posibleng gihimong cybersex din. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.